Asa ni ang apparition sa Lady of All Nations? Gikan sa atong igsuon, wa mapaila. Apparition yang gihisgutan mga kaigsunan sa Our Lady of All Nations. Kining Our Lady of All Nations nga napakita, nga kataho nga napakita ang mahal nga Birheng Maria didto kana brother no sa Amsterdam. Amsterdam tawag na og kanang Netherlands. Yan na approve kana kining maong pagpakita sa mahal nga Birhen didto sa Amsterdam, Netherlands nga gitawag og the Lady of All Nations. Naproba niya itong Mayo 31, no? 2002. Pinagi ni Bishop Joseph Marianos Pont nga na himutang diya sa Diocese of Haarlem, Amsterdam. So yung pangutana og asa ning nagpakita ang mahal nga Birhen, yang apparition niya kining gitawag og Lady o Our Lady of All Nations mo na dito sa Amsterdam, Netherlands. Kining Amsterdam, Netherlands mga kaigsunan mao ni ang kuan no kini ni ang Europe, part sa Europe mga kaigsunan, mga puti ni. Okay, so salamat kayo brother no to igsuon nya kahatag. Okay, naay text atong igsuon ni basin ugma pohon bro AA CFD President makahatag ko share gamay lang sa CFD Adolfo. Okay, salamat kayo igsuon no brother AYD ato tong kauban sa Catholic Faith Defenders mga kaigsuonan. Okay, nga atong mahal nga Birhen daghan kay itog mga kuan no daghan kay itog mga apparitions mga kaigsuonan nga diin klase-klase nga lugar no ang iyahang pagpakita. Nga matud pa sa report mga kaigsuonan, there have been 386 cases of Marian apparitions. 386 kahigayon nga siya nagpakita mga kaigsuonan. But the church has made no decision about the supernatural character regarding 299 of the 386 cases. Sining 299 wa mohatag og desisyon ang simbahan kay kinigong apparition mga kaigsunan sa kana ka private revelation diin na gikinahanglan pa kana og pag-check sa simbahan og ang simbahan dili gani pa ma-approve mo na nga wala na gikuan no wala pa gidawat sa simbahan ingon nga authentic apparition sa mahal nga Birheng Maria. So out of 386 cases nga gitawag og Marian apparition mga kaigsunan, 299 na wa mo decide ang simbahan no. No decision has been made. The church has made negative decision about the supernatural character in 79 out of 386. So aduna siya 79 ka negative. Meaning to say nga wa siya mo kuan no. Wa siya mo aprobar. So muna nga gamay ra mga kaigsunan ang gikataho nga aprobado sa simbahan. Katong Guadalupe, approve ang simbahan niya na. Katong kay kuan no, San Diego. Unya katong kay Saint Bernadette Sobiros dito sa Lourdes, France mga kaigsunan, approve ang simbahan niya na. Katong sa Fatima, din tulo ka bata mga kaigsunan gipakitaan sa mahal nga Birhen. So daghan ni siya no, daghan kayong higayon nga siya nagpakita pero atong balikon mga kaigsunan ang simbahan kuan ini nagtan-aw nini og nagkuan siya nga walay desisyon siya sa uban kining 299 ka apparitions unya na 79 nga negative decision apan lagi atong balikon kadtong giaprubahan sa simbahan. Klaro, no? Authentic Marian apparition mga kaigsuonan. Kaya ito atong gisgutan sa Our Lady of Guadalupe. Ang location ni adto mao man ang Tepeyac Hill dito sa Mexico mga kaigsuonan. Niadtong Disyembre 12,
1531 sa Julian calendar or December 22 for Gregorian calendar. Ang witness niya na mao si San Juan Diego, no? San Juan Diego. Okay, so muna igsuon ubay-ubay ni nga mga kuano, mga ubay-ubay ni nga mga apparition sa atong mahal mga Birhen Maria. Good PM